Padesisyon sanay. Nay, isa kalibo din na. Ay, sa panahon na pahalang na. Sa sila na gabi. Panahon na sa nay. Sarap na yung sa kalibo na. Hindi mo ibalog isa kalibo sa may oras. Seconds lang. Lingaw na mi. Nay, mo bang kag maribok, nay? Oh. Ha? Bisan din ni Muskwan, bisan din ni Mus tatay. Hey guys, magandang hapon. Karang ako din magdungan kay Mrs. Silanga. Very special ya. Kuan, karang may bugas ba? Kapon naman. Lagi man ba? Dasang kita si. Pinaming kakaphan. Alay guys. Ani ni bugas nis. Kuan, karang magudaan ba? Karang may abot sa basak, karang ibutan ng bahay. Mga siya guys na. Kasi yun. Mana? Hindi lang ito. Dili lang. Kuha ni si Zadi ay pink rice. Pink rice yung mga bugas. Sabi dyan ako nakanablaw. Hi guys! Dana kang ninanganda. Kaya ako nagdungan sa kuan. Kakang na ako nagdungan sa kuan sa inyo naning abuhan kay kuan humot mabuto. Labi na ka ng bugas na bagong pinagaling. Sa rice cooker kay kuan man, may lamig luto. A few moments later. Masama say? Kaya ibigay mo na. Nga nagaw manay ba? Nga mag-imong buhog. Sabi. Handa. Practice na nga. Asi tatay. Kinalasan mas tatay dyan nga naon. Diyan daw singanaan. Bitaw na yun. Subin. Di mo tuwag na na eh. Christmas bonus man na nga na. Agi kay birthday man mo. Birthdayhan nga na. Sa mga anak ko ako. Sagot na eh. Nga na. Ragunay kamay. Nga na. Ba't kamay. Di po palabi ingan. Bitaw mo manay ba? Nga na. Gayat. Ibigay nga na. Ragunay. Muna. Ari tao pa maglingkod. Ari yung mapuhon. Ya, sinanay ni kemas program kaya ibigay na. Enggak magsayal mo bu. Enggak kinalasan nga na. Ang kinamaguangan may una. Sugod mas kinamaguangan. Di manang. Ano na kita makikitang manang sa daw. Na sige, challenge ko no. Sa isin sabi bigyan na practice na lang. Practice ta. Sugod sa kinamaguangan. Hangtod sa kinamahuran. Na ako. Ang nganaan. Dakag sabi o siguro dakag pagkakwartang tatay upanay. Kung nga na ka na mo. Hindi mo kayo magkakayatan. Ha? Record ha. Aw, adyo na rin mag-practice na yun. Iwa, mag-record ka. Paghabi na kang kinin-inin. Gani na yun, makasabi, di ka na nagminyana ka. Nga ni color. Ah, na! Di ako na pero pareho tang. Mew, huwag mo yung ganas na ni mo, Mew. Ano yung yan? Siyempre. Wala! Hawa! Oh, duha na! Duha! Isa pa! Okay na po, matag po ako, mahutang ko. O, pasa! Mm. O, siguro nga pa kati Jolie. Maro, 10 mil, siguro pa ito kati Jolie. Ibalog na malaginis na eh. Nag-practice na eh. Bagus na. Nga! Hindi sikat kitog na na yun. Diyang sigar gini. Mag-practice na lang dyan. Minana ng kaling tatay anja. Tiklo dyan na sa katoy. Nailan mo ta. Tay, kadangag ka tay? Na, lahat okay din ma. Anak, nay, kansara na sa tengah kanay. Nailan just na nice.
Linding di kanay. Matudit kang sisikasuho. Mingi di kang mapresyo ka. Aksini. Uy, siguro na. Mana yung madiscover na gina. Discover na eh. Talaga dyan lami ah. Nalulami aja na ha. Apa aja na Imo pa ko. Imo. Kita bang nahanap naman no? Yan sa may tira mining Mga anak na rin ito sa daw rin no. Ay, baka na yung dagang blood Ito, ba? ay medyo ito auxiliary France. Ug mapor ko si inanay mo sa daw upuan. Christmas bonus. Christmas bonus ba? Nakaikatag dyan. Napagkay kahatag. Wala po. Si Jante pa man. Aboy ikahatag ko no mga pa sa dawon. Karon. Bisag piso? Anak ko 5 na rin. Okay na mo nay. Dagang kwarta. Okay ra kay maka isa ka bag naman na kaya. 5. Gira sila taya. Ano si? Nga na ko kamot na ini ka nga na salamat tingnan ka salamat sa galing practice ni sa dawon mo ko Patay. Sajaw. na dinador dit ni Aliana po siya daw. Paris mong kaya. Ha? Tadaw. Nga na lagi na kaya ibig. Promise lagi na ito na promise na. Sa kalibo. Sa kalibo ko sa daw ka. Pero mukha mo sa na. Na isa kalibo din na. Wala na. Ay, sa panahon na panahon na. Sa sila na gabi. Panahon na sa nay. Deal or no deal? Nay, desisyon. Decision sa nay. Wala na isa ka. Imong ibaylog na Ay, cancer na yung sa kalibo na. Imong ibaylog isa kalibo sa wala oras. Sequence ra. Dokdo. Nga na ka. Kinalasan imong ipasuot si tatis mong sada nga. Di mas na rin. Di mas tatay ka reklamo. Kay, di mas ka reklamo kay di makakita. Ay, di ba makakita na? Pwede na na. Practice na na. Marealisado na ito tanan na ba uma? Patay na discipline eh. Ibigan. Nga na rin ko day. Tabangan mo kang from eh. Pagawag santi dyan. Tabangan ka na nanay. Gani kay tulog. Duha ka masamong ra. Naman si Kaya Eric. Si Jan Jan. Ay, sundoy di ay. Sundoy. Sasaw. Pagandang. Inamusasaw. Magandang nagsasawan ko yung mga masamong. Malag mo bayad lang ko yung masayaw. Nga na naman niya. Kasi abi ini bisa jauh pun. Bayad lang po. Bayad na ko dia. Aluwas ni maluwag ni mong aloy. Si aloy. Bing-bing. Atong kami kung taday. Kaslan sila rong January. Wow, kabot paskasal. Aba, pagamping. Huli na sila guys. Nay. Mamatidin. Pagkapin mo biyahe. Mamatidin ha. Pagparin mo yung natin. Balik mo. Abang suo. Biyahe mo marupi. Fill up. Love you. Ang bibig guys. Bye-bye. Tanan. Hi, bye-bye. Birthday, advance birthday. Ato si Bulag ha. Hala, happy day birthday din. Yero. Anak kong birthday. Oh, Mura mo naman siya. Tinurang mo 3 ba pagkasundalo. Damo ba ibang? pagatuan mo talan sa Cebu. Uy, bro, pangantuan. Unto na, mga tabi dyan. Ubot na guys. Manglarga na sila. Ubutan na. Sampit sa ginuot ang may. Ang butis. Di ba? Di ba? Inaginin na. Kadakag bag. Bye-bye. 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 Bye. Bye-bye siya. Kailangan di ba sila? Uy, wait ba sila? Mamatidin. Pagkapin mo biyahe. Mamatidin ha.
Sige na, mami, gani harap din niya na. Kaya sige, jugluhon ko niya. Magkagugot na lagi ba sa mga larga na po? Ginuko. Gabot, inagabot ug paano gaguot na. Panak. Mas tira na, naghahanap na po doon niya. Naghanap, tanaw guys. Naghanagdang buwak. Haba yung buwak nila sining. Kaya mo tanaw ko. Ito ang itugsok yan. Itugsok ko doon. Ito na na. Ha? Kani? Agad. Kana. May itugsok. Ha, kana. Ha, may dahon. Sa may dahon. Isa lagi dahon. Kana? Daghan man na iya na. Ay, hindi natin na. Nagbuwag eh. Oh, dagdag buwak. Di mo ha? Ha? Buwag ko nagdala sa imong buwag ko eh. Lagi pangtamnan din nila kamong gay dari. Ibabaw na. Lagi itong mga banda. Ako magdagbanda. Kay si Eric, sige nagkuan. Sige katawa doon. Para dito matigulang. Mahalos lagi yan, sige pangatawa. May problema, pero daghang gilok ng problema. Balik ko naman pohon. Of course. Panawa lagi. Butog kadlaw. Sige yan, okay, so ito ka manguli na. Pananghid, di ta makalarga na dun. Sige, bagot. Ate, ang nagalaga. Alibadji na na. Good din na siya, daghang mura man kag wanti. Mula gansa. Sunod te madana ka kartilya te. Pwede na kasigbala ba yun na mangud biduron. Vloggers. Ka nag-video. Malagi ka nag-vlog, te. Dali, day. Ha? Cari Pangadagan na ta. Agbag dyan. Balik ka dito. sauna kay sumubon, malapikon. Jawa na. Puro na mata pananghid. Ala ka, sige kumain. Adyo si pananghid. Bye. Taga mo oras sa pananghid. Ginuko tay. Babay na po na po. Bye na po. Tara. Tara na me. Bye-bye. Ay, sasalti tayo. Ngiti ko tayo. Hindi lang katawa. Sige, Bye-bye. Sige, kulog babay. balik na ang paga. Mura kay. Dadali Iyan na ligay mo babay na sige babay. Babay na balik na pod. balik ka pa. Balik ka pod. Amping. Balik ka. Amping mo. Bye-bye, amping. Tentang mga bata. Mahal ako sila guys. Kali pilot ko nih. Kali sundalo. Sundalo. Laamping mo. Habong na ba? Na sila guys. Paano ko sa kanya na mo? Lamingaw na. Amping mo doon. Ang gingnan sa ko jahay ko ang karang pang ijahay mi ka nang panggi ko ang ilum na gambay. Babay mamahali ka. Uy pagsiliksian, wala na na pa. Mami diri, sige mo kay. Please. Mama. Mamahali mo mama. Mamahali Ate Imi. Ate Imi, amin. Ate Imi, amin ko. Wapa na ba dyan mo ha? Wapa na ba yung bata ha? Alya na be lablabi. Amin Ate Imim. Amin Ate Imim. Bisu-bisu sa bolya na. Babelya na. Bisu-bisu sa sila yan. Bisu-bisu. Dakos. Hindi ka malove you yan. Bisu-bisu sa Asa kuno sa nanay? Mingaw na mi. Nay, mo bang kag maribok nay? Oh. Ha? Bisan din ni Moskuan, bisan din ni Mos tatay. Nay, ito na po ko nay. Sa kayo masuko. Ito, nakal masira ba ko? Babay. Ato na ko na po sa ato na ko po sa nay tay. Bye. Bye. Sakit sa dughan og lingi. Bye. Balik mo. Balik pa nyo Pasko. Aksel yan na. Tama mo Julie. Mamu papay ko ma. Buklas mo Julie ko gakasa. Mugakus ko Julie. Ala, apsan na kang Aliana. Papa Eric. Gakasa ko Papa Eric. Gakasa
Luway na po nagbitay sa bus. Pa!